Hapsay na nga nagpuyo sa balay nga gihatag sa gobyerno ang mga miyembro sa tribong Atamanobo sa Sitio Mundol, Barangay Gupitan sa Kapalong, Davao del Norte. Kapin usa ka bulan na ang milabay human ma-turnover sa National Housing Authority kon NHA 11 ang IP housing units nitong bulan sa Mayo ning tuiga. 200 ka balay ang na-turnover sa NHA ngadto sa 200 ka mga pamilya. Matag balay nagkantidad og 200,000 pesos nga libreng gihatag sa gobyerno ngadto sa mga benepisyaryo. Sumala ni Mayor Maria Teresa Timbol, regular nga ginabisita sa lokal nga gobyerno ang lugar aron mamonitor ang kahimtang sa mga miyembro sa tribo. Lakip na ang pagdalit og mga serbisyong medikal ngadto kanila. Dito sa Tapayonon karon nga girelocate nato sa Sitio Mundol. Last month gito na over nato ang 200 na NHA funded na IP pabalay, so libre para sa ila. Tapos nanatay duha ka school buildings dito. Ang isa ka school building ang funds gikan sa LGU, pero ang nag-construct ang atong 534th Engineer Construction Battalion, o naana po dito ang isa pod ka school building gikan pod kang Kuya Edwin. Plus na sila spring development, and regular ginavisit po sila sa atong medical team para sa ilang mga problema sa panglawas. Dakong hagit sab sa lokal nga gobyerno ang pag-edukar sa insaktong sanitation ug hygiene aron masigurong luwas ang panglawas sa mga miyembro sa tribo nga nanimuyo sa lugar. Katong dating lang nga lugar is wa man gyud sila klaro nga toilet. So masking asa ra man gyud sila. Karon na sila sariling balay, na sariling nga CR. So part dito sa ginahimo namo karon is tudloan sila unsa ang paggamit. Kaya last week kasi ang ilahang tubig wala mamampud padulong sila mga individual nga balay. Nag-provide ko sa ila og tanan balay, tanan pamilya. Nag-provide ko og 200, nagpalit ko og 200 ka balde og 200 ka kabok para ihatag sa ilaha kada pamilya. Og ato mga liaison dito na mga staff, mga IPs pod maka-explain sa ilaha kung siya paggamit. So Gawas sa pabalay, gipaningkamutan sab sa lokal nga gobyerno nga mabutangan og mga solar lights ang lugar. Giprioridad usab sa lokal nga gobyerno nga mahatagan og pagtagad ang edukasyon sa kabataan nga miyembro sa tribo. Hapsay yun, no, lahi atong wa pa sila klaro nga eskwelahan. Kasi daghan pong mga NGO nga nagtabang diya sa amoa sa nutrition program, ang Kiwanis sa Tagum, sila Ma'am Lorna ang nagtabang sa amo. Sa ilang mga solar lights, ang nagtabang sa amo ang Rotary Club of Tagum North, plus nagtukod po sila og tribal hall para mitinganan nila. So dito karon na sila'y solar light dito sa isa ka room nila is medyo kusog-kusog no nga solar ang available dito kay pwede sila mag-charge sa ilang mga cellphone. Tapos na sila'y piso wifi no nga magamit nila. Kaya ang means of communication namo sa Barangay Gupitan karon labi na sa lagyo nga sitio is handheld radio, ug ang mga teachers at mga estudyante is ang ilang piso wifi kaya na sila internet dito. Lakip sa gipaningkamutan sa lokal nga gobyerno nga mahatagan og panginahuyaan ang mga miyembro sa tribo. Gani gimanduan na ni Mayor Timbol ang team gikan sa Magro kon Municipal Agriculture Office nga patanuman og munggo ang portion sa farm sa Sitio Mundol nga dugang panginahuyaan sa mga miyembro sa tribo. Ang Sitio Mundol sa Barangay Gupitan ang usa sa pinakahilit nga dapit sa Kapalong sa probinsya sa Davao del Norte. Diin balanghoy, kamote ug mais ang mga nag-unang produkto nga tinubdan sa panginahuyaan sa mga residente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.